Usa ka hardware store sa Barangay Lapasan sa Cagayan de Oro City ang gilamoy sa kalayo. Kapin 6 billion pesos nga danyos na tala sa kabomberuhan. Temporaryong nakulgot ang dagan sa trapiko sa National Highway sa Barangay Lapasan sa Cagayan de Oro City. Diyang miulbo ang dakong sunog sa usa ka hardware store pasado alas 9 sa buntag adlang Huwebes. Itom og baga nga aso ang makita ang nagagawas gikan sa second floor sa maong building nga gituwang stock room sa maong hardware. Sumala sa BFP nga sa second floor sab kuno nagsugod ang kalayo. Gamit ang fire extinguisher, gisulayan pa pagpalong sa gwardya sa hardware ang kalayo apan wala na kuno natabang tungod highly combustible material o dali ra masunog ang anaa sa ibabaw. Wala man ninuon natala nga nasamdan sa maong insidente. Gibanabrang mukabat sa 6.4 billion pesos ang danyo sa sunog. Padayon pa ang investigasyon sa hitabo. Ang sulod usually ani katong mga class A na to na sunog na fuel o katong mga dali lang yun mga sunog. Sama sa mga trapal, canastal guard, PVC fittings. So ang ilaha pong flooring sa second floor do kita nimo sa gawas simento siya, ang flooring niya manggod kay murag ka ng plywood siya ba o kahoy siya. So isa na sa mga challenges ato ang firefighters kay makompromise manggod ang salog.